Ala, oy. Pag-plastar na lang ko may gala sa atong kuhan. Ito nang bi. Ayan, naka-live na. Ay, ayan. Sa mga naka-Facebook diha para makita mi ninyo dire. MOR Cagayan de Oro. Amo nang di naka-live na kaon na po yan. 7:23, medyo bad news, ang daming mga nasusunog ha. Kaya mag-ingat-ingat po. Labi na itong sa Villanueva sa atong amigo nga si Edelbert. Pero positive rin magyapon siya nga. Sunog lagi tanan boss, pero sige lang. Everything happens for a reason. Okay. Sa pag-English na. Tapos ang sunog po diya sa ito isa. Sa may Nazareth. Nasalit ba ni? Hindi ko kay likod sa kuwan. San Agustin Nazareth nga dos andanas nga balay. Dos andanas nga balay na sunog sa Pabayo Manggulo. Ay, sorry, pabayod eh. Sorry. Sorry, ako pa naman na magbasa na ganina. Sorry, guys. Confident kayo may gala pa kayo. Nazareth. Pabayo, Nazareth nga sa picture kay kuwan man to. Actually, doon na Ito ba sa sila, no? dynasty kay. Kayo na kayo di. like Hindi it. madam sa kung saan. Dili malusot ba? Dili malusot. Sorry, sa pabayo. Nagsugod sa alas 7:10 sa gabi. Nawa may gala. Ay, ginuga. Please lang. Pahimang no, nga i-disconnect sa tanan na kuryente, Baka- mga appliances. Mga lisod gigay ng kanang masunugan ka may gala. Ibra as in, imagine mo mga kahago tanan. Imong gikayuran, uguban pa. Zero. Maugdaw lang may gala. Basta grabe akong trauma ng mga sunog-sunog. Katong sa mga agoy pa yun to. Ay, Nasunog na namin sa buntod. Sunog tanan balay. Ang amo rin ang nabilin. wow. Gamhanan! Manong kahain nyo lang Ang yung... distansya sa balay na mo sa nasunog, usara ka dupa. As in? Ingana ka powerful na naanghilan gito siguro. As in, hanaw kita na mong abay. Ang next na balay, amuan na. Wow. O kang, may galing kay, wala man akong papato nga time kaya napunta sa Saudi. Pero tungkol kay Barkadi, dito na nagamit nga okay na po nga Barkadista imong papa. Nga naman! Ang unang niresyo dito, ang iyang mga palainom ng mga barkada. Agoy! Ang mga iyang mga katropa, ang mga iyang kainom mo ni sulong dito sa balay, gitabang mi. O unang giluwas ang mga sunoy. Ang pansabo nga manok ang giunang may gala. Ayan na rin ang ubang mga talay na ba ng sunog no kay mukalat imong pagka-Incredible Hulk. Kanang refrigerator ay usara na katao mo arsa ba basta sunog. The Pero adrenaline rush. Oo, pero pag mahuman na, 5 na katao mo na. I guess normal na sa mga inana. Mis Kanang baha, mis mga kalamit. salaset, dali na kayo. Oy. Pero pag tinguli na bugat na kay tanan. Pagtabang sabihin. Kung nandili limay nga lang ng masunugan. Grabe, sunod-sunod. Imagine ni mo pila ka years imong gamit sa nina, mga kuwan. Tabura kag nasiruhan balik na po ka sa sunog. True. Back to basic. May nagrelasyon lang nagbulag. Nga masiro lang okay ra palatis wala na yung memories. Sa paghugot sa Paghugot sa gugmag yun. may naging ana nga nagbulag mo nga masunog lang ang tanan para malimtan lang nimo. Char lang. Memories! Pabili na lang yun siya sa memories. Di ba? Libre ng mga gasos. Grabe lagi. Purya dumdum ay gala. Ana walang kayo'y dakong damit. Dako daw damit sa ano. Kita ko tong picture sa Villanueva. Grabe. Sunog pa Furniture yung mga shop, as in. boutique, internet shop. Sir Engelbert! Hala, palubat na mga kahit pag-isaksak, di ko paliwagan na butang power ang atong part. Ang pangutana na ba extension cord? Ayun. Ay, dere na lang. Yo, makinig sa aming sasabihin. Pasuy ka. Kini, bahi.
Sila nga mo sa nang ipansa ka nga mong Grabe si Brother Boy last night nag-rap. nag-rap. Ano siya nga mo kanta ka, ha? Siya man diyang ni kanta mga higala. Na siya rap, dagan kay siya rap. Basta ako, nag-charge mo? Nag-charge lagi na. Like ra gyud ka Brother Boy, na yung mga tinaguan. Simulan na po natin ang ating alaman. Maha Blanca. Santo Niño na siya ba? Santo Niño. Santo Niño Talakag. Salamat sa Maha Blanca. Uy. Amay. Nanapon mo ng mga istorya ng mga pagkaon. Di mo Ate magdala ay, busog naman ta. 7:28, simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Okay, ulit mo, Mike. Yeah. Again. Again. Yeah. Yeah. Yun, perfect. Dear M.O. Oh, Wala man. hinsa to. Muna ni Ron. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Irene. Ay, kung ate. Na ate. MR, kung napili ninyo ang akong sulat karon, salamat yukay. Kay dugay ra gyud nako gusto may bawaan kung unsang inyong ma-advise sa akong sitwasyon. MR, in love ko sa kalalaki. Naitago na to sa pangalang si Herbert. Si Herbert. Si Herbert. Si Herbert. Si Herbert. Si Herbert. Siya na lagi. Herbert na lagi. Si Herbert. Sakay sa gimuan. MR. Kung feelings lang istoryahan o pagminahalay, walay problema. Ma-feel yun na ako, MR, nga love ko ni Herbert. Ni Herbert. Ni Herbert. MR, tungod kay love na ko si Herbert, nisugot yung ko MR na makipag-live-in sa iya. Okay, MR, in fairness pagig kang Herbert,
na-provide niya ang akong mga needs. Da? Sa tanang mga aspeto. Hoy! Financial na aspect. Kanang pambuak nga ice pen. Ito! Oh, I speak dito. I speak mong good to. O ang pakighilawas nga aspect. Uy. Nga na gina ko masinggit niya mo. Iya gyud ma-provide. O iya gyud ko mapasatisfy. Usa lang gyud ang bikile mo ar. Di mi pwede makasal. Kay si Herbert Minyo Maygala. Pero dugay na silang buwag sa iyang asawa. Pero dili sila legally separated. Hanto niabot sa punto MOR, namang gugoy barkada sa college. Nga silang tanan, nahimo na kong bridesmaid. But never the bride. O niabot na sa punto sa akong edad karon MOR, nga napangutan ako sa akong self. How come? So daw. Giunsa daw pag-abot. How come? Tama. How come? Nabot ko sa punto sa pagpangutana mo nga hantog kanos amang miingani. Maminyo pa ka ako. Unsa kay motive sa among kasal? Da? Unsa ka among cocktails? Kana ang giragiw na una. Pila ka ang makuha na mo tanan sa galagala. Wow! Dagan kay mga pangutana mo nga lisod kayo to bagon. Og bisan ako mga ginikan og mga friends ginapangutana ko. Hantog kanus ang akong sitwasyon ngayong ani nga dili pwede makasal sa lalaki nga akong gigugma. Busa MOR, naglakas ng loob ko nga mga tanan ng Herbert kung unsa mo ginayang plano sa among relasyon. May nang magklaruhay na gid ni. Og diri nagsugod ang ako. Gumanggi! Pork chop in fairness. Okay, di mao, nara. Balik kasal niya si mong friend. Congratulations. Wala na gyud. So, sa atong barkada, ikaw na lang ginawa makasal. Unya. Irene. Change topic. Si Irene, ikaw si Irene. Siya si Melanie. Siyempre akong role, bayot na sa... Amo kang i-congratulate ha, kaya nagkuha namin yun naka. Congratulations! Congratulations, Melanie! Finally ko ay sa mga In fairness, guwapa kay kasi imong gown. Promise. Uy, bongga kayo mong reception, ha? Correct. Thank you sa inyong support, sa inyong Uy, di Siyempre, kailangan. kami pa. sa inyong pag-attend. Uy, tanang nalipay ka sa mong gibutang si mong gown ha, 50,000 itong gibutang. Ay, di, ay, ako nagulang pa kwarto. Ako na itong dungangin. Para malagini. Oh, 50,000 ako imong ginang i-gather tanay. Pero down payment pa lang galing na ha. Wow, gerbosa, Girl, ganyan of pa kami. course. Syempre. Uy, ikaw ay Ako, balay na lang siguro ako i-gift. Char lang. Congratulations! Oh, Dalby! Dobby, asang honeymoon. Oh, dito tuloy istorya ng honeymoon. Atong istoryahan diri, change angle ta. Dili ta Yes. panulong kang Irene. Ha? Onya. Ako man. Manani tanan. Ikaw O na lang. man, sige na lang ka. So, bridesmaid na lang per me. Dili ka Wow, ma-bride. grabe Ganun sad sa mo. Kaya kung di ka ma-bride, ma-maid lang yung ka ba? Ayaw, sad. O, kumusta naman, Day? Oh, saan yung
Uy, ako, kabalo ka, dahil may kakablakan sa imo dahil. Kung Ano? matigulan ka maminyo, mag-isyon na kapag panganak. Yeah. Number 2, nagdakuay ka, mga gown, di na maigo sa imo. Hoy, ka-afford sa imong patay, no? Na may mga... Pero kailangan pag duha ka gown, itapon, para lang may Uy, na may mga stretch. Puso may na mga stretch karon. Mga stretch? Mag-adjust na sa dangkuan. Mag-adjust ako lang sa stretch. Uy, parang igagaw na ako, taga-tailoring. Tanabalakan ako sa imo dahil na nagkamahal na rin, mag-federalismo na raban. Ang sa inyo kabalakan, guys. Relax. Relax, no? Kami tanandri, wa ka masuya. Uy, yung mo pag ginanabangan, ano ako inyong ginaskuan karon pulutan. Kasal ba ni Melanie? Dili man good. Siyempre kita biya, kung kita friends, kita ta. Tanawa sa ako na kami nyo ko foreigner, di ba? Tanawa, di bakang na ko karmula ka. Mugid ay. Sugod sa mong honeymoon, sinawag diarrhea. Hago kay Bes. Hago Stress kay Bes. kayo? Na-as in mo, sangko, gyuday. Agoy. Muna nga mi sa doktor, yun sa mga saman, paputla na to si mong bana. Hindi, Luigi, paiswag lang na ako kuhan. Ay, ganahan di ka, Oo. nana di ay. Bumit, oy, bitaw, seryoso, bitaw. Kano sa man Kung sa manggil problema ninyo, anong di magil mo minyo at tunikuan, imong uyab masipuan, Herbert? Actually, siya na ba kita kong ginahulatan? Kato bagya po ng issue nga, technically, wapoy po siya nagbulat sa iyang katong iyang ex-wife. Yes, ang mga papeles, haskang dugaya mga but, uy. Kaya ano, giproseso na di ay, may akong istorya Abot lang. niya, pero wala sige po. kong update, pero ingon sa siya, oh, I'm working on it. Kabalo ba, kaon sa puto Uy, siya day. ka-busy. Ayaw lang tidang imong Langay waistline, sad, mabot ha? pag 42. Uy, grabe siya. Wala pa man, sad lang yung pamansanan ng Ayaw pagulat 42. nga, ang anak ni Melanie, may mo pang flower girl ni mo. Saan ang lugar ka? Simbak, oh my God. Mangunot na ka, my God. Dili, sige. Ako na po baliko, nag-istorya si Herbert. Dili, sa tinanay lang. Si Herbert. Siyempre, ang ato ba yung mga kuan, di ba, kita mga girls ba yan? Ang sa Ang ba? ato ba yun nga ganan nga, siyempre, makaoto kita sa altar, magpakasal Oo, kita. no, mo lagi na mo. Relax, guys, relax. Kamusta Kasi relax, senior citizen na bita next year. Guwang na dun. Ay kabalaka kay. Feeling na ako this year, murag mo na gid ni for us ni Herbert. Because kailangan, if ever bitaw, kung wala yun, kailangan na ka magunahon na, besh. Ang sa'yo, nauna-una ako. Magunahon na ka, kung padayon ba ni mo ng relasyon na, kaya basi wala may padul... Ano na ba di? Okay ba Ayaw itong mo, primero? guys, ay mo kabalaka, okay? Nabalaka yun Sila ni... gulat ha? Ayaw, ready na nadani yung gown. Mo na lang na ako ingon. Bantay lang yun bitaw. Lagi! Kumusta ang kasal, ana? Kung na lang gid binidilimin yun. Uy, bro, napadudungo ka man. Napaganay chance nung maminyo ka tanan nun. So, ito na pa man, di ka ba sa itong sitwasyon. Ito ka sa mga magulat, ano? Oy! Payo, ginana ka lang. O, Ay, kumusta himong sa kasal? I'm sure nangaw na po kag-cake daghan. syempre naman. Abi ni mong bagbi, nangawat na po kang mga kutsarag tinidor no. Sa resort. Uy, nanganad Mura ka. ba ni mong modos? Kapag Taka mo ka mga lang. hot sauce sa restaurant. Pila na ba ko collection diya sa hot sauce? Wala pa ginatuto na kwantong last nga kasal ba? O, kumusta man? Mura magbugat yung mga baga. Ano nagpakbag man sa ka nakagawon ra ba? Bugat kaya mga hot sauce nila. Ilahi lang sila na. Wala. Kumusta man? Kantsaw, kantsaw kay sila. Ambot na lang ni uli ko nga. Sige ko ginabuli nila. Oh, di kansawang ka. Alang. Si Joanna, Melanie, Francesca. Kami bago na magbarkada. Ang social lang ni. Sila, minyo na. Kung na lang kini lang gi pulutan dadto. Kanus alagi daw ko. Oy, dyan lang. Burang nakasabot na ko sa imong pasabot. Ang sad ay? Burang nagpadungol-dungol. Wala, uy. Ako ramang gun giingon. Grabe sad ka. Massage na kami. Teka na kaya. Panuhot ha. Gahit tayo. Gahi kayo ha.
So, Pero- sa meaning ba, murag, so murag na-awkward lugar ka, nga ikaw ra Wala lang. man, medyo... Wala lang. Kapangutan na pud ko nga. Kano sa pud ka ang ato ah. Badamay. Kano sa man talang, kano sa man Kabalo ba takaslon. yuga nga, kung di lang bito sa tunan na lang, kung wala lang gibigil. Sus, huwag na taga gipakas na. Ikadusi pa taga pakas lang. Mau ba? Oo. Napaka- Kabalo ba yuga nga, kung sa rebigil na ito diri, kana lang biyag yung, kana nga mong, pagbulagan akong ex-wife na ko. Napaka-tay, chansani ka nga kaslon kami. Kano sa kapagid ka ni. Salig lang, good. Kay kapila na yun na ni mo giingon. Kapila na yun na. Salig lang good. Kapila na nako gi-process. Ay, Di, kabalo Kanus ba- ba? normal- Kanus normal ah? sa ko nang magpaproseso. kasabot man ko ana. Diba? Ato Sige naman lang, ang gisabutan. pag Yang nga mag-clear na ko, nadugay. ana, pag okay na, Lang. okay, mapakaslan ta kadayon. Kabalo, biyag yuga. Ano Kapoy. di ko ni mo love di ay. Magbuda nga to aba kay mintras na apa, init pa ang atong Di pagbanan. ba ko ni mo love? Ano di ka malipayon sa kuha. I provide you everything. Katagan taga primitive feeds. Pag gutomon ka na, pidrolak diya na yun. Diba? Kung dinakir tagal-tarong, kung matulog ka, ako kang imo, di, matulog na yun ka. Mo lagi na, darara ba gyud tataman ha. Provide ta ka, imong bank account, kompleto ba na, tanan bangko na. So, may problema. Ang kanang wedding ceremony naman siya. Ang Ceremony? Ang importante din nga nagminalay ta. Peaceful. Dili ra mo gunain ana, good si peaceful. Lahi ra man gyud na lang nga na ay basbas ato ang kita gyud ba nga where that to us part gyud bitaw kanang kabalo ka. Papel naman ang gusto ko Si lang. papel, Papel hindi naman lagi ang na. marriage Nga contract. hindi magud sa bagay no, di man sad siguro na ma-feel kay kasal man sad kato sa una. Ginabito taga nga ako pag galing ng... Ay na, basin siguro nga di na kaganahan, kay naman na naman ka. Sige. Ay, nagmanya man. Ay, namanya. Hachichichi. Hachichichi. Gini na. Manya. Sige na. Magluto lang ko kan para di ka mga saputon. Sa'yo malutoon. Para hawa. Suko po dahil ka dahil. Ay na, ay basin siguro nga, di na sad ka nagbalik pa kasal no. Okay raman sad, sige lang. Mag-process na lang ito. Dagan ko yung bukog dalaga mo. Ano yung paborito. At least mo ng kiit-kiiton mo before ka matulog. Sige na, dili na magmahay. Sige na, ito lang yung istorya. Pangitan Ay ko na, ng okay pamahagi. na, sige lang. Adik sa'yo. Kumusta ka? Kumusta ka? Hindi na, hindi ka nga ganin mo, ninyo kayo. Kaya mo, bayad mo sige dahil kasi ikaw sa man. Ninyo ka din lambot lagi oy. Sa kaya kung buhaton ba, mga ito sa advice mo, kusay mo Advice. karoon ang ginang tanan. Kusay mo kung hindi niya mahatag, say mo may pag sabaw tayo mo magunaw na naging ka. So bagay, di mga gwapa mo ka, dagay may gusto sa mo Di ba? Kaya ito ka sa mga anak. Uy, ay. Uy, Inuktok. kamusta ka, Melanie? Kamusta yung honeymoon? Kamusta ang Boracay? Wow, Enjoy shala. tayo. Like, wow, it's so romantic. Like imagine. Dobby, success within reach, yun. Nagsamyang daw Yes. sila. Nagsamyang. Like, boom. Like, fireworks. Uy, ikaw, kumusta? Grabe ka man kapamuntan. Siyempre. Ang saman. Basta sa imo para... Diba, imo mo ko honeymoon na to istoryahan diri. Dili. Proceed ta sa imo. Wow, porket lugar na boom na ka na fireworks sa kadya. Ikaw, Naka mag-store. So naman, Jude. Okay naman ni, okay na. Istorya na may amo nang gi-plaster ang tanan nga ani lagi nga process na gyud niya gyud. Kamusta man na? Uy, sige ra mag... Hey, mabot na lang 3 years tingali. Sige ra kagkuan hulat.
dili ha ana mo siya nga hapit na daw niya. Syempre, nag-promise bigod siya nga magpakasyal ra gid ni. Grabe. Yeah, you're ready. Tang tang tadang. Nabuang ko. Mo ha. Ambot lagi uy. Kulang na lang tingali ko. Ayo lagi, nanasad ka, gaka-tense na sad ka. Dugay ka. Ay, ganun. Ano mo yun ang process sa mga papel kung gusto ni mo nga makanal ka? Sige, nan nga. Mo lagi ni na. Pero bitaw na balaka ka ba? Pero syempre, no, wala ginawala sa ako una-una. Gakabalaka gid ko. Siyempre, kami sad. Uy, grabe sad ka. Alam ki. Ikaw Sino, kagwapa ni mo. Mm. Hindi mo ka mangitaglain. Magulat di kasi mong buwan. Dili mo ang Ito nga good. lalaki. Kabalubya pod kasamo ang pinagdaanan na ni Herbert. Nya, kano sa mga masigulata. Mupod lagi na akong pangutan. Lagi mo sa usay ka Uyab na lugar mo. Mo lagi mo na usay kay gakasad ko, usay kay gaka-down, usay kay ambot di ko kasabot. Sa kadagang lalaki, siya ra jud. Grabe sad ka. Siyempre, lahi ba po to si Herbert, gabi ba? Napila ko na noon ko. Eh. Ay, ambot, oy. Ay nako, i-disco ra na. Dito, dagang lalaki, promise. Unsa akong mayong buhaton ka ni, oy. Ikaw magulang sa ato, ah. Uy, mabisad ka. Kasi man akong maayo buhaton, ani. Should I hang on or let go or latan lang yun or Ay, ambot, ako uy, sa ambot. Wala gid ko kabalod sa kubuhaton. kanina ra ka ha. Ako pa nimo. Let go na ka atong lalaki. Lagi. Nakuha ko ticket matutag ko Palawan. Inatari lang. Sige lang. May gusto ka sa Dili ko masugot. Purong sa kamunda sa tao. may balak ka Tagal na lang yung bumagyan ko. agawin siya itsura pa lang sa'kin Lang! Oh, nakuha na ko ticket. Sa wakas ang imong pangarap na moadto tag Palawan. Ha! Moadto na tag Palawan. Palawan Zone 3 Kugman. Sa Palawan. Palawan, di ba si kagingon nga nindot yung moadto sa Di ba Coron, Pala, nagingon El Nido, ko na Palawan. atong last week na yun ko na i-cancel na lang to. Wala ba din mo to nadawat? Say cancel ingon biya ka nga gusto nimong suluban mo Ano mga po? swimsuit. Ano ko i-cancel na to nato nga flight. Di ba dugay naman naman nga pangarap? Kasi ka paludungo nga matuwa pa katok El Nido kaysa Bear Brand ra ka permi. At least nakata sa El Nido. O sige na nakapalit na ko, di ba? At least ito yung mga swimsuit nimo, masulob na nimo, di ba? Sige problema naman sa nimo. Dili ko mo banana. Ikaw ra dito paglingaw-lingaw dito Palawan. Basi gusto ka ba nun mo mo ex-wife? Wala. Basi gusto ni mo to ba nun mo mga Kasi naman po natang issue ani. Yung ka nga, wow. As if lugar nga di ko nimo gaka-feel. saan po na nga issue? Kana na po ng kasal nga issue. So kan nakasal tayo mong friend, sige na kagingana. Dili man good. It's about time po na istoryahan na gyud nato. Ni kay kung dili gyud siguro ka gusto magpakasal or unsa pa nimo mga rason diha undangon tani. Aning kamot galing Di ko. lagi, kapila na, ikapila. Nagyun na nimo si balik-balikon nga gapaning kamot, gina-process, hapit na. Sa pa ba rason nga? Ang problema Sumo man, ka, girl, sige you, na, sakyan ka sa bird. tinuod. Dugir na ako na ginaproseso. Ang problema lang, Sa ba? ang ako mang ex-wife ang di pa mo pirma. Kailangan mo guna nga mo pirma. Eh di, istoryahan ni mo siya. Kapila na ako sa istoryahan. Medyo na, di nahilot-hilot pa lang. Gamay na lang yun. Sige Medyo- hilot-hilot, pila na medyo na, bitter lang ang good siya. ka-years. Si bitter, di mo ko na. Ako yung mastorya sa'yo dito, be. Basta yung gusto na siya gubot. Balo ka, sa tanay lang, wag man sa gyud ko'y mabuhatan eh. So, ito mong yun. Kay, sa Dili. akong aside, willing na kay ko. Among papeles ni attorney, ipato na mo.
Problema siya man lang ginang ilapa man nga side ang problema. Unya Di man ako sila lugar. Ako lugar na side diri. Ay, Kapoy na kay Herbert. I thought manggod nga nakasabot ka sa itong sitwasyon. Kasabot ko at first, pero karon na. Grabe naman din ako nga pangulat, oy. Sa ba? Naa ba ni chats? Or may paklaro na lang nato ni kay... Fine, sultihan ta nga. Kapoy kay magsabot nga ako lang perminti ka Sultihan ta sabot. Kung di gid siya mo pirma, ako sa ako nga side, wag ko'y mabuhat. Kung mayon ka nga mo give up na ka, because importante kasi mo ng kasal, wa sa ko'y mabuhat. Niuli ka sa balay, sa inyong balay. Tira si Nina. Ibigin ang pusong ibigin ka. Bakit ba laging hanap? Ay, ano na ka? Ay, anak, Nay. kadagan may bag ni mo nga imong gibit-bit. Ah. Paghawa ni mo diri nga panty na may imong dala. Para maka nag-asa balutan ka. Nay, okay pa ba akong kwarto din, Nay? Nagiparintahan ko na. Laki ka, Nay. Gwapo man ko lang nagrinta. Di ay. Kapag sa isaoy na nakabreak pa. May higit ka mo pili, Nay ba? O siya may problema ni mo, Irene. Anong nakauli ka man? Nag-away na siya mo ni Herbert. Ikulata ka niya. Wala. Wala, Nay. O siya may problema. Abi ko bag hap sa inyong pag-uban. Abisan na ako nga hapsay, Nay. Sige, tanong sige sa Facebook, sige lang mo biyahe. Abi ko bag okay na ang tanan. O siya may problema. Wala namin ni Herbert. Nakigbulag ko. Unsa? Undangan na mo. Unsa? Kinay dili niya mahatag sa ako ang pagpakasal na mo. Pero diba? Kabalo man ka, diba, kung sa gina ko Oo, nakadambong galing. nga kaslun ko. Kay mo manalangga. Kay siyempre, di ba kayo kasal pa ba sa siyang asawa mo? Hindi mo pwede Nay, pero makasal sige, pa. matsigod sa ako. Ngayon na lang yung gina-process na nan. Anak, paminaw sa kutan. Pero wala gihapon. Paminaw sa paon ta kakaroon. Anak, kana manggong anagminyo, siya lang kana kaseremonyas. Ang importante ani kalibutan na nga kamuduha malipayon mo sa usa't usa, hapsay inyong pamuyo. Wala importante sa relasyon. Nay, pero lahi amang itong... Kabalo ko, lahi ra gid to may basbas, pero ang pangutana man diha. Love pa ba nimo si Herbert? Napabay gugma. Kay kanintanan ang importante man kay ang pagbati. Sultian ta ka. Tubag ako. Wa na ba kay gugma ni Herbert? Nay, naang good, Di Nay. na ba ka malipayon kang Herbert? Siyempre, malipayon ko. Haraman din na. O, kani, katulong nga pangutana. Mo ni pinaka-importante. Tagpila na bang kilo spiritron? Spirit. Lugay na ka na. Nay, wala. Ang ikatulong nga pangutana, kaya ba ni mo ma-imagine na mawala siya sa imo ang kinabuhi? Sige daw. Nay, dili. Wala naman din na. Busa ayon na paglangay-langay. Kanang panagminyo, seremonyas na ka na. Ang importante nagminahalay ka mo. Magkimusta ito? Tamay na din ko nga. Mag, Kimusta ito ba? Sabi ko na nga. Tamay mong gingon. Ako sa nangiseto niya akong pamilya. Mega miss you, anak.
I miss you. Ay, hindi nagpagita ba ka sa ko? Hindi pwede. Kamusta man ka? Sila guna-una sa imo. Matagkaon ako, ikaw una-una. Maligo ko, ikaw kung una-una. Mau ba? Diyan malibanggo ko, ikaw kung pauna-una. Makaminga po ba yan? Makaminga, pumukhaon ko, ano yung mukhaon sa Cristi Pata. Kasi maka-order ko liempo, imo man din ang paborito. Hindi ako gid na gid. Pero, in fairness, may nalampon nga naka-decide ka nga ingani. Ha? Ano good? Wala. Tama ka. Mas nalipay lugar ka nga wala na ta. Wala eh. Ikaw bitaw. Narealize lang po na ako nga tama. Naging unfair ko sa imo. Kasi tag-uban, pila na ta ka years. Pero sa tulan na ilang, burag padulong yung kasaway klaro na ako kay siyempre di mo ko legally nga kuhan, di ba? Separated. So munang na-realize po na ako nga ayun sa ako niya akong primerong relasyon ay ako musulod sa bagong relasyon. Pero ako po na-realize po na ako na tilitig yun ako kaya kung wala ka. Kabalo ka before running tanan ako sa itry og fix ang akong Buhok? dili Imong necktie? akong muscle. I-fix ang muscle. Hala, uy. Imposible man. Ako lang sa i-fix niya akong kuan. Akong naguba na pamilya. So- Isugod mo po na akong ex-wife na mag-trial period sa may 30-day trial. Sina? Magbalik sa mi. I-try na mo Unsa? basin day mabil pa na mo balik nga mong naguba na pamilya. So, padayon na ganitong panagbulag ni Herbert. Ikaw na mismo na yun sa kuha. So, ako sa nitanahon kung pag-iniklaro, kung wala mag-iniklaro ang asawa ron, siguro ako na ginitanongon, pagbulag yun sakto, na kung free na ko, then ayaw pa rin kung sunod sa lang relasyon. Tapos kung mabot na nga time na single pagyapon ka, pasin mo na ng sinyalis na ako na mong forever. Mau ba? Pero kung asa ka malipayon, Herbert. Ikaw, di magin ko kabuot sa imo, ha? Sa ilo ako, ay pero siguro, kailangan pa na ako ni i-fix akong kaugalingon. Bukat yun para na ako ba? Labi nag-story ta karong galok do ko bugas. Kapoy ba? Wala na ko'y mabuhat. Wala na. Ikaw rin maging makabuot sa imo, ha? Ay, aware na ko imong kamot. Gamit akong walang kamot agi sa ilalong sa akong para. Grabe na buhat, yun na ni Moonwell na isa ko nga bugas. Grabe. Sa ako'y lain. Bilibag yun kinako. Napay groceries na sa taas. Ay, kabalo ka sa Tagapanga. Ay, gumagi ko sa imo, pero kailangan lagyan ako, nalagyan ko i-fix ng mga buta. Oo dapat na, ako rin makafix, Herbert, kasabot ko. Ay, okay Ay, na. salamat. Thank Okay you for na. understanding. Hindi nga, makita niyo yung mga tubag, ano yung mga pangutana. Sana, Ah. makaulat pa ka sa kuha. Kana mo, dili na ako ma-promise sa imo, Herbert. Pero, abot lang. Basing day, diba? MOR, naputol yun ang among 5 ka tuig na relasyon. Pila ka semana akong paghilak. O nagbalik sila sa iyang asawa.
sa piling ng iba. Mart, mali ba itong akong gibuhat? Na ang ending nun karon ako na noon ang nabilin. MR, hantod karon akong kasing-kasing sirado pagyapon para sa uban pang mga lalaki nga nanguyaw. Kaya aminon na ako hantod karon siya paghihapon ang nasa akong kasing-kasing. Ay! MR, please, sultikon sa kong anging buhaton. Remind ko aning commercial na isa. Perfect. Wala. Wala. Live lang ito. Wala lagi gamo. Gani. Ay, dili sa kwan naman. Yun o. Kyle Jennerman. Nasi kulas? First comment, go MR, go. Kulas! Thank you for watching! Ingat mo! Char lang.